Update sa pagpamumba dito sa Davao City, pabiling wala pa mailhi sa mga otoridad ang suspechadong namumba sa usa ka passenger van sa miaging semana. Sa report ni CNN Philippines Davao correspondent Bente Shorna, nakuha na sa mga investigador ang mga CCTV footage na magamit sa investigasyon. Ben? Benjo, hangtod karon pa na rin pangipangita sa Davao City Police Office ang suspect sa pagpamumba sa usa ka passenger van sa Ecoland sa miaging semana. Hinaman maton ni DCPO spokeswoman Chief Inspector Will Grace Dries, nakuha na sa kapulisan ang tulog at CCTV footage, din ipakita ang taong posibleng namumba sa van. Ang duha niini nakuha sulod sa FMCT van terminal dul sa dapit sa pagpamumba, ang usa nakuha dito sa pikit North Cotabato din migikan ang van. Maton ni Dries, usa lang katawa ang nasa tulog ka videos, huwag mo ay gibasehan sa facial composite sa ginudahang namumba. Pero po kasi kami video talaga na galing siya ng pikit. Yung from the nag-load siya sa van. So from that point, nakuha lang po natin yung video doon. Batong sa Davao City Police, 5'1 nga to sa 5'2 ang gitason, medium build, o iba na ba na ang anak sa 35-40 anyo sa lingong namomba. Pero sulog kinyo bitong nga jacket, maong nga calzonet, o dunay Mulka. Gipasabot ni Dries, pabiling susik sa kapulisan ang dumot o ka pagpangilpil kung extortion isip motibo sa pagpamumba. Apan wala ang isalikoy sa kapulisan ng posibleng terorismo. Mato ni Dries, nakikalayo na ang DCPO mato sa mga otoridad sa North Cotabato. Thank you. Dagan salamat, Bente Shorna, reporting gikan Davao City. Laing granada.